sa ngalan samahan sa anak o sa Espiritu Santo. Amen. Aron mandam kita sa pagsaulog sa pulong sa Dios uban sa tong mga pagkampo alang sa tuigsoon kang Isidro namo. Paghinulsolo na kita sa atong mga sala. Mangayo kita pasaylo sa Dios. Itang tanan Nagakumpisal ako sa Diyos nga magagahom sa tanan, o kaninyo mga igsoon, kay nakalapas ako nakuyamot, sa una-una sa pulong sa buhat, o sa wala pagbuhat sa angayng buhaton. Kay akong sala, akong dakong sala, busa na mamuyo ako kang Santa Maria kanunayng Birhen, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong yampo sa Ginoo nga atong Diyos. kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan o pasayloon ang atong mga sala ug daton unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Mag-ampo kita. Ginoong Dios namo, nakaila kami kanimo nga usa ka Dios sa mga saad ug sa pagkamaunungon ug nagatuman sa iyang isugdan. Nangamuyo kami alang sa muigsoon kang Isidro namo, nga latas sa kamatayon, mopauli siya nganha sa imong balay o paambita siya sa kalipay kagisaad mo sa imong mga anak, sukad sa katunhayan. Ini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Palihog maglingkod o gato nga paginaw ng pamalandungan ng mga pagpasa. Ang pagbasa gikuha gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Walay makaagaw kanato gikan sa gugma ni Kristo. Mga igsuonan kung dapit kanato ang Dios, kinsay makigbatok kanato. Kung wala magdumili ang Dios pagtugyan sa iyang anak ngadto sa kamatayon, tungod kanatong tanan, dili ba hatagan kita niya sa tanang butang nga atong pangayoon kaniya. Kinsa may mangahas pagsumbong sa mga piniling katawhan sa Dios. Ang Dios mismo nga nag-ila kanila nga wala ay sala, may makahukom ba kanila nga sila saan? Si Kristo Jesus maoy nagpakamatay ug gibanhaw atuwa siya sa tuo sa Dios ug nangalyupo alang kanato. Busa kinsay makapahimulag kanato sa gugma ni Kristo? Ang kaguol ba? Ang kasakit? Ang kagutom? Ang kahubo? Ang katalagman? Ang paglutos? Ang kamatayon? Dili hinunua taliwala ni ining tanan. May hingpit kitang kadaugan. Pinaagi kaniya nga nahigugma kanato. Kay siguro ako nga walay bisan unsa nga makapahimulag kanato
sa iyang gugma. Bisan ang kamatayon, ni ang kinabuhi, ni ang mga anghel, ni ang mga langit nung punuan, o ang mga gahom, ug ang mga butang karon, ug sa umaabot nga kapanahonan, ang kalibutan sa itaas ug sa ilalom, wala gayoy bisan unsa sa mga binuhat nga makapahimulat kanato sa gugma sa Dios nga sa ato pa pinaagi sa atong Ginoong Hesukristo. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ihigugma ko ang Ginoo, siya ang naghatag kanako kaliggon. Igugma ko ang Ginoo, siya ang naghatag kanako kaliggon. Ang Ginoo mao ang akong tigpamalipod, siya ang ligon kong kuta ug manluluwas ang akong Dios. Akong kaliggon ug siya ang akong dalampanan. Gihigugma ko ang Ginoo, siya naghatag Kanako o kaliggon. Nagsangpit ako sa Ginoo ug giluwas niya ako gikan sa akong mga kaaway. Dalaygon ko ang Ginoo ug manungkaron ang iyang gugma. Gihigugma ko ang Ginoo, siya ang naghatag kanako o kaliggon. Maghulat na kanako ang laang sa kamatayon ug ang lubnganan nangandam sa paglamay kanako. Gihigugma ko ang Ginoo, siya ang naghatag kanako o kaliggon. Palihog manindog ang sa pagkain sa Ebanghelyo. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Juan. Sumayaw ikaw o Ginoo. Amahan, buot ako nga bisan asa ako, atoa usab sila. Etong panahon na mingon si Jesus, Amahan, ihatag mo sila kanako, o buot ko nga bisan asa ako, atoa usab sila. Aron makakita sila sa akong himaya. Ang himaya, ngay mong gihatag kanako, kay nahigugma kaman kanako. Bisan wala pa buhata ang kalibutan. Amahan nga matarong, ang kalibutan wala makaila kanako. Apan nakaila ako kanimo, o kini sila nasayod nga ikaw ang nagpadala kanako. Ipaila ko ikaw kanila o ini akong padayunon pagbuhat. Aron mabatunan usab nila ang imong gugma, alang kanako, o magpuyo ako diha kanila. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Palihog maglingkod. Sa palihog,
Mahintag pipila ka minuto alang sa to pagpamalandong. Human sa pipila ka minuto, so giupi na to kung sa tong willing nga matag og mensahe. Okay, tanan. Yun. Labi na gyud sa pamilya o sa mga kabanay, relatives na naabot. So, tanan na ano karon may gabi pag-usap. Siguro wala lang siguro taas-taas niya ito ipon labi na gyud sa pulong na ito ang natulog karon sa matag gabi na ito ang ginahimo karon nagkadaiya ang mga pulong na ito ang napati sumala ko sa diha sa malahang kasulatan sa kining makahatag o kahupayan sa naitungdan o makatabang sa sila magmaligon pinagi sa mga pulong na ato ang nabati. Going back dito sa unang pagbasa nga gikuha gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma katulang pulong sa langawin akong kuhaan diha ko refleksyon katong pulong nga gugma gani dili siya kanang karon na nato mabati sa unsa nga mga kanang pag-abli sa Biblia or natay ginahimo nga mga kasalugan madungog yun nato ning gugma gikan sa atuang langit ng kamahal ngadto sa tanang katawhan. So dili lang kaya taga Roma ang ipahinungdan or kanang para sa kanila sa ilaha para kanatong tanan nga nakadungog sa maong pagbasa niya mao na karon ako kayo tong ano sa buwa ba nga bisan unsa nga maka ano sa imuha dili gyud makapahit dili mo bulag ko dili ta mabulag dili ta mahimulan sa iyaha kay siya gugma una nga kung una-unaon kanang ano na kayo ang Ginoo sa tuwa ginaagi sa iyang ugma ang pangutana diha kita nga mga iyang mga sulugoon iyang mga sakop dinhi sa kalibutan kay sa pagkatuupan pagtuong Katoliko manggod kung mabunyagan na kay responsibilidad. So diha sa ato ang responsibilidad ato bakit dining
kanang nasuklian kung unsa kadako ang gugma nga gihatag kaniya sa atuwa gabi na gyud pinagi sa iyang buklong anak nga iya hamang gi padala gipakatao tapos nagpagkamatay tungod sa dakong gugma giluwas pa niya ang pangutana unsay atong gihimo para kanang mahimot-an po niya sa dako kayong gasa nga iyang gihatag kanato. So kani para sa kuha is isa lang ni siya ka ulong pero dako kayo o ang kalabutan sa atong kinabuhi o dako kayong hagit sa atong kinabuhi kung unsaon nato nga magkinabuhi nga mahisubay diha sa iyang kabubuton. Dito po sa Ebanghelyo mao gihapon no nga kung nagkinabuhi tang matarong na gihapon ang dakong gugma naa siya nga dili taniya di siya gusto nga dili siya gusto nga mahimulag taniya iyang gihimo ang maong sakripisyo nga gipadala niya ang iyang butong anak para lang ta maluwas. Muna nga natuwa karon pangutana ang ako ang pangutana sa akong kagalingon unsay ako ang gihimo para lang nga masuklian or kanang kanang mabayaran po ba or kanang ano po kung unsa ang sakripisyo nga iyang gihatag sa mga sa katawhan labi na gyud sa kuwang sarili mo po na ako ang paningkamutan as challenge nga unta kung unsa man ang akong mga nahimo or buot panghimuon unta mahisubay sa kabulong sa Ginoo. So kay tanan man gyud nga nangandoy og kaluwasan nangandoy nga dili ta mahimulag kaniya pinangay sa iyang gugma mo gyud na ang guide kung unsaon nato nga magkinabuhi dinhi sa kalibutan samtang buhi pa ta. Si Presidro nagaserbisyo po ni sa Tiringman madungog makita na to kung unsa ang iyang mga binuhatan. So kung unsa man po ang mga kakulangan po sa atong igsuon karon nga ni Biya na po sa iyang pamilya ni Biya din sa Tiringman mo po niya itong ginihimo karon nga nagahalat daw mga pag-ampo anak usab sa iyang kanang damgo po no sa matausa nga matiuban dito sa tuwang langit ng amahan nga makaangkon po o kinabuhi ng walay katapusan. Kato lang ang upo na itong refleksyon unta po kana nga bahin is iya ka na itong tanan iya ka na ako kung unsa ang pwede na itong himuon para lang yun nga dili ta mahimulag sa atuang sa nadungog na to no nga diha sa gugma ako kay tagkaakuhan kung unsaon nato kini mo na ang challenge sa atuang matagisa nga unta nahisubay ang atong mga binuhatan nahisubay ang atong mga koneksyon man diha sa atuang isig katawo pinagi sa gugma diha mangkon ang kaluwasan. Kana lang daghang salamat o mangabi ka na tanan. Daghang salamat sa mensahe. Mayong gabi pag-usap ka natong tanan. Agi lang pagdugang no sa itatagpod sa pagsuon ganina. So nindot kayo ang gitanyag sa Ginoo kanato nga din nanugog nato sa nang pagbasa nga walay makaagaw kanato sa gugma ni Kristo. Bisan pa ang kamatayon, kalisdanan, no? Usahay kita lang tawa
umulag. Labi na gyud og dili na kaya ang mga pagsulay sa kinabuhi. Say makaingon pagita sa tong kaugalingon nga ako pa man, no? Ako pa man ang gihimuan, ako pa man ang himutang ini nga pagsulay na usahay dili na kaya. So mag-question ba ta sa Ginoo? Apan karon padayag ang atong mga pagbasa labi na gyud sa atong ebanghelyo nga unta bisan pa siguro sa mga trial sa atong kinabuhi, bisan pa siguro ang kamatayon, dili gid makapahimulag sa gugmay ni Kristo. So mo na ang dako kay natong panagingnan sa atong kinabuhi sa tagsa-tagsa kakugalingon nga diha sa atong pagkinabuhi karon kuno sa man ang mga status sa atong kinabuhi, kahayahay man o naman ta sa kasakit, nakapatas ng kalipay, unta din na malimtan ang gugma ni Kristo. Gani kay giyon banda sa itong salmo, nagaingon, gihigugma ko ang Ginoo, siya naghatag ka na ko kalikon. So kana siguro nga ulong, alin mo mudulot sa tumunahon o kasing-kasing, so bisan pa sa itong tawhanon nga mga pagbati kung na ang Ginoo, ang gugma sa Ginoo sa itong matagusa, dili kita ma-discourage. Bisan pa siguro kung maabot pa nato ang tagsa-tagsa kakamatayon. Kaya ang gugma sa Diyos, bulahot tayo mutubo kini. Diya sa to, tagsa-tagsa kakugalingon. Kung sa mga kaigsunan, tanaw na to ang atong tagsa-tagsa kakugalingon, kung ang atong pagbibilasyon sa Ginoo, atong koneksyon. Active pa ba? Kaya usahay lagi sa realidad sa tao. Active lang tao pagigrelasyon sa Ginoo kung nanaata sa mga pagsulay, nanaata sa kasupanan, nanaata sa mga kasakit. Apan kung doon nanaata sa kalipay, sa maligtan nato, nanali si Kristo sa matagusakan nato. So hinapunta, nanini nga itong pagsaulog sa pulong sa Diyos, uban sa itong pag-ampo, alang katulsuon kang isiplo na mo, kita usap, na-remind na doon na tayo responsibilidad sa pagpalambo sa gugma ng Kristo. Kinaon, paunta. Kaya sa itong pagpamalandong, paminaw takin ng yandang natong awit.
Sa itong katilibanong pagampo, ang magagtubag sa pagpagampo, mingon kita, Ginoo patalimhugi ang among pagampo. Ginoo, patalimhogi ang among pag-ampo. Maluluyong Amahan, Diyos man ikaw sa mga buhi, naila ka namo, dili mong kami kalimtan, ipadala mo nganhi ka namo ang usa ka maayong magbalantay, nga ang among Ginoong Hesukristo. Iya kaming gitawag sa among ngalan, iya kaming gitultulan sa dalan nga tulit, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalimhugi ang among pag-ampo. Nangamuyo kami kanimo Ginoo, nangamong igsuon, nga naguna na kanamo, dadun unta sa Ginoong Hesus, ngadto sa bangkete nga langitnon, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalimhogi ang among pag-ampo. Magampo kita alang sa atong mga igsuon, nga mitalikod ug naguna na kanato, pinaagi sa lamdag sa Espiritu Santo, makalabang siya nga malinawon, padulong sa kinabuhing walay katapusan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalimhogi ang among pag-ampo. Diyos sa kahayag, alang sa daghang mitalikod na nining yuta, nga usa kawalog mga mangitngit, jutay ang kahupay, ug panabang nga ilang nadawat. Muanhi unta ang among igsoon, sa imong kalipay, ug sa kambitan sa imong mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalimhogi ang among pag-ampo. Diha sa hilom, magampo kita alang sa atong personal na katuyuan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, patalimhogi ang among pag-ampo. Ginoong Diyos, ug Amahan namo, pinumdumi ang among igsuon nga si Sidro namo, na naguna siya kanamo, nga pinatikan sa pagtuo, nga siya ug ang tanan nga nagatulog diha kang Kristo. Magkakaplag unta diha sa imong atubangan sa kahayag, kalipay ug kalinaw. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon magampo kita samahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong panunubos. Ang timaan sa itong panaginip sunay. Peace kalinaw.
palihog maglingkod alang sa pagtuloy. Pahinumdum. So nga atong oras atong misa karong Sabado sa paglubong nato alas 8. So ikay balo tani sa matagabi kay karon ikapito na kagabi sa tong paghalat paggamit. So pahinumdum isa to wala pa kay balo oras alas 8 sa buntag na misa dayon sa tuman ako na ikahilo na atong igsuon. Okay, kaya siguro buwan. Palihog manindog. Pag-ampo kita. Ginoong Isus, nangamuyo kami kanimo. Ipuna kami sa imong katilingban, sa imong paagi. Mayusa kami uban niya kung naguna ka namo. Ini among gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ug karon atong itugyan ang atong suon sa atong labaw nga magkagagahon. Ang among garong igsoon, itugyan.
kay samtang managbulag kita kaniya, magtugyan kita kaniya sa kamot sa buhi nga Dios. Ug manalangin kanato ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Tapos na itong ikapito kagabi sa itong paghalad pagampo alang sa itong igsuon nga disiplo na mo atong daton ang gugma o kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ay kita, o sarang sa gugma ni Kristo. Kung mamatay kita, uban kaniya, abanaw kita sa kinabuhing dayon. Sa imong kinabuhi, tugma ang nagalasing, ayaw na pagita, kung lain pang butang, kay ang Ginoo ay naakanimo. Kay kita, o sarap sa gugma ni Kristo. Kung mamatay kita, uban kaniya, abanaw kita sa kinabuhing dayon. Di tanan. Mahulog ba?